Mayong buntag sa tanan nga mga ani ang karong dinhi. Ilaygo ng Dios nga naghatag kanato kusog kinabuhi nga tungod niini makasulod kita ug makanhi dinhi sa atong simbahanan. Halaran sa atong lawas nga buhi diha sa pagsimba. Salamat usab sa mga nagsunod sa Facebook o panalangin ang kitang tanan sa Dios pinaagi og tungod sa iyang mga pulong. Ang atong mensahe apasumpay sa atong nasugdan may tungod sa pagsimba dinhi sa Roma Kapitulo 12 versikulo 1. Atong basahon. Busa hangyoon ko kamo mga igsuon tungod sa mga kaluoy sa Dios. Sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug hinangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Atong gitagad ang nagpaluyo sa pulong busa dinhi sa Kapitulo 12 versikulo 1. Sa English, therefore, I beseech you, therefore. Huwag atong wata mo adto og lain nga mga bersikulo, kundili buot atong ipasabot nga ang Roma Kapitulo 1 ngadto sa Roma Kapitulo 11. Mao ang unod nga naa diha sa busa. Mao ang unod nga naa diha sa therefore. Kay kung maingon kag busa, naay nag-una nga mga hinungdan o katarungan. Kung maingon kag I beseech you therefore, kanang nag-una diha mao ang mga hinungdan. Pamalandungi ha, nga tulo ka mga higayon nga si Pablo naghangyo din sa libro sa Roma. Sa iyang sulat sa mga magtutuo sa Roma, katulo siya naghangyo. I beseech you therefore to worship, ha? I beseech you therefore nga iampo ko. Okay, I beseech you nga iampo ko. I beseech you nga timan ito silang nagtudlo. Supak sa akong ginatudlo. O dinhita sa Roma 1 ngadto 11. Sa miagi gitagad nato ang Kapitulo 4. Unsang kaluoy sa Dios diha sa Roma Kapitulo 4. Ehemplo si Abraham diha sa pagkamatarong nga dili pinagis binuhatan kundi pinaagi sa pagtuo. Mao ni ang unod sa Roma Kapitulo 4. Basahon nato ang bersikulo 3. Kay unsa may ginaingon sa kasulatan? Si Abraham ituo sa Dios ug kadto giisip kaniya nga maoy pagkamatarong. Abraham believed God. It was counted for him for righteousness. Si Abraham ituo sa Dios ug kadto giisip kaniya nga maoy pagkamatarong. Mao na ang 4:3. 4:5. Ug ngadto sa tawo nga wala magbuhat kundi naggasalig kaniya nga mao ang nagamatarong sa dili Dios nun, ang iyang pagtuo pagaisipon nga maoy pagkamatarong niya, to him that worketh not but believeth on him that justified the ungodly, his faith is counted for him for righteousness. So, gasa na sa Dios, kaluoy na sa Dios. Nganong kaluoy man na sa Dios? Nga tungod ni Hana, ningon si Pablo, gihangyo nako ang brethren ang mga igsoon nga magsimba. Kay lahi na dito sugod sa Exodus ngadto sa Balakyas. O sa nakalahi. Sa Israel pagkahimugso o pagpanggula sa nasod sa Israel gikan sa Ehipto, ha? Ang kalawasan kanila pagtuo plus works equal salvation. Pagkadaghan sa mga kasuguan, pagkadaghan sa mga bando, pagkadaghan sa mga reglamento nga kundi buhaton sa Israel, mga matay sila. Sundon og buhaton nila. Nganong sa 40 anyos katong tanan nga nanggawa sa Ehipto wa man makasunod sa yutang sinaan. Kay dili sila nagsunod sa mga sugo, busa namatay sila. Wa sila kasunod sa yutang sinaan. Tanawa. Samtang dinhi kang Pablo, lahi gihimong ehemplo dili ang Israel, dili sa Moses, dili sa David sa pagtuo nga gisundan sa pagkamatarong ngaya sa Dios. Ha? Gihimong ehemplo si Abraham. Sa panahon ni Kristo dinhi sa yuta, ngay nangutana. Unsay buhaton ko aron magapanagiya ko sa kinabuhing dayon? Mateo Kapitulo 19 versikulo 16. Unsay buhaton ko magtutudlo aron magapanagiya ko sa kinabuhing dayon? Nga dili na ko mamatay. Nga magapanagiya ko sa kinabuhi sa Dios. Mao man ang kinabuhing dayon, kinabuhi sa Dios, eternal life. Unsay tubag ni Jesucristo? Sa dinhi si Kristo nagministeryo sa nangawalang karnero sa banay ni Israel. Mateo Kapitulo 19 versikulo 17 mauni ang tubag sa Ginoong Jesucristo nga faith
plus works equals salvation. Giunsa man ni pagkasulti sa tubag ni Jesucristo ngadto sa nangutana 19 bersikulo 17. Ang tubag. Ha? Kaniya may tubag siya nga nag-ingon. Ha? Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Keep the commandments. Kung gusto ka, ha? Kung sabihin ko, ang tubag, keep the commandments, bantay ang mga kasuguan. Dili lamang na sa Matthew, gi-record. Dili lang sa Matthew Kapitulo 19, 17, gi-record na. Matthew Kapitulo 10, versikulo 22. Matthew Kapitulo 10, versikulo 22. Mo nang mabasa. Apan ang mulahutay, hangtod sa katapusan, mamuluwas. Klaro? 10:22, mulahutay hangtod sa katapusan, malawas. Buhat. Kung di ka kalahutay, di ka malawas. Asa may grasya na? Asa may grasya na? Yung kinahanglan ka mulahutay, kondisyonal ang pagbaton sa kinabuhing dayon, kondisyonal ang pagbaton sa kalawasan. Matthew 10:22 na. Gisubli pagkada sa Matthew 24 sa laing higayon. Matthew 24 versikulo 13. Yun sa mana pagkasulti. Matthew 24 versikulo 13. Mao kining mabasa. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas word for word. See? Asa may pagkamatarong nga pinagi sa pagtuo. Nga kundi ka mulahutay di man ka maluwas. Matthew 24:13. So gitugan sa Mateo 19 versikulo 17, gitugan sa Mateo 10:22, gitugan sa Matthew 24:13, gisubli pag na pagsulat. Ha? Nga doon na kay mga kasuguan nga sundon. Mulahutay ka nga tos katapusan. Asa man nagisubli? Marcos Kapitulo 13, versikulo 13. Marcos Kapitulo 13, versikulo 13. Matthew, Mark, Luke, John 13, versikulo 13. Mao nga tumabasa. Og pagadumtan kamo sa tanang tao tungod sa kungalan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. So kanu sa ang kalawasan? Kano sa mabatunan ng eternal life? Dito ba kang pangutana? Ha? Keep the commandments. Sugo. Itindi na to sa Roma Kapitulo 6, versikulo 23. Pili nga itong gitagsa-tagsa nga mga kapitulo. Hangtod nga, pagabot sa 12, mihangyo si Pablong, simbata, simba mo. Ha? Roma 6, 23, nagingon. Ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Apa na, walay bayad nga gasa, walay bayad nga gasa. Kung saan walay bayad nga gasa, tinabuhin dayon. Asa may mulahutay diha? Nga buhi ka pa, di pasaligad ka na, there is now, no condemnation. Nay dugong gipaula, nga makahinlo. Ha? Nay dugo, nay kamatayon, nga gihalad. Mahumot nga halad, ug halad pasiguli. Mauni ang pagkamatarong sa Diyos gandawaton sa tao ni init karong panahona, sugod kang balaan Pablo. Gift of God. Efeso Kapitulo 2, versikulo 8. Ha? Atong pagbasahon. So, klaro tong Roma 6:23, gift ang eternal life. Oh. Efeso Kapitulo 2, versikulo 8, lahi sa panahon sa Israel. Gikan sa Ipto nga tos Malakias, mo na history sa Israel. Hangtod sa panahon ni Kristo, diin ang Israel gibutaan. Matod pa sa balang kasulatan, matod pa ni Apostol Pablo, 15, si Kristo minister of the circumcision. Ministro ngadto sa may circumcision. Ako gipadala ngadto lamang sa nangawalang karniro sa banay ni Israel. So sa Israel, sa nasod sa Israel, nagkinahanglan siya buhat mulahutay aron makaangkon sa kinabuhing dayon. Apan itong balaan Pablo. Sugod kang balang Pablo. Ninihug na sa grasya ni ining panahona. Efeso Kapitulo 2, pagkatinaw kay tungod sa grasya naanay grasya. Naanay gasa. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo o kinidili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Duha ka pulong importante. Pagka importante na ipulong grasya, na ipulong hatag sa Dios. Gift of God. Dili na pag-ukman sa silot, dili na ilalom sa kapungot sa Dios. Kay hatagan nagkinabuhi sa Dios sa bupon na nga anak nga sinago sa panimalay sa Dios. Ang Dios mahimo ng iyang amahan. Ngalamit nun. Mo na buhat sa Dios. Creator, provider, sustainer, o tighatag o panulundo ng Diyos. Nag-provide siya kaluwasan tungod sa buhat ni Jesucristo sa cross, dito sa lubnganan, nga siya naghayad nga patay, o sa lubnganan diin siya migawas nga buhi. Diya sa bag-ong kinabuhi. So, mao niyang kalainan sa panahon sa Israel, sa kasaysayan sa nasod sa Israel, sa panahon ni si Kristo din hipasayuta, o sa panahon nga nagtawag siyang kang balaan Pablo didtos gikan sa langit.
alang sa bagong hugna, alang sa bagong dispensasyon, alang sa bagong pamaagi, alang sa bagong ekonomiya, pagdumala. Ha? Then, apil na ang hintel. Diha sa usa ka iglesia, usa ka lawas, sa bagong paaging, bagong mayong balita. Ang bagong mayong balita, may kahulugan na ang kamatayon, paglubong o pagkabanhaw ni Kristo alang sa taong buot maluwas. Alang sa tao aron makabaton og kinabuhi nga way katapusan. Mao na ang kaluoy sa Dios dinha sa Roma kapitulo 4. Pagkamatarong pinaagi sa grasya, gasa nga madawat sa taong muto, lihok sa utok, rasyonal, spiritual, intellectual, may pagsabot, may reckoning, may pag-isip, work of the mind, renewing of the mind. So mao na ang kaluoy sa Dios sa Roma kapitulo 4. Kapitulo 5 unsa may kaluoy sa Dios dinhi. Okay? Ang background sa Roma kapitulo 5, unahon ko pagbasa ang Roma kapitulo 3, 24 ug 25. Background sa kapitulo 5. Unsa may gisulti sa Roma kapitulo 3, 24 ngadto 25. Mani nga itong mabasa. 24-25. Sila pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya, ingon nga, gasa, pinasikan sa pagkatinubos tungod kang Kristo Hesus. Nga gitanyag sa Dios ingon nga halad pasiguli, pinaagi siyang dugo. Sa maong halad, nga pagkasun kita pinaagi kaniya, gikan sa kapungot sa Dios. So, duhay makita nato sa versikulo 5. Nga mercy of God. Apil sa mga mercies of God. Nga tungod niya na, ang brethren, ang magtotoo, kinahanglan mo simba. Namatarong naman, ug kay namatarong naman. Kita, karon, pinaagi sa iyang dugo. Klaro? Namatarong, dili kay damlag pa. Muna gingon nga, namatarong kita pinaagi sa pagtuo 5:1. Alright, labi pang luwason kita pinaagi kaniya, gikan sa pagkapungot sa Dios. Naay pay laing kaluwasan, labi pang luwason kita. Mao na bersikulo 9. Ipadayon nato sa bersikulo 10. Naay pay labi pang 10 kay kun sa diha nga mga kaaway pa kita sa Dios. Okay, kaaway, background na pinasaylo. Kita gipasiguli. Kay kaaway gipasiguli gadto sa Dios. Pinagi sa kamatayon sa anak. Kamatayon na pasiguli. Katong nahitabo sa cross. Katong nahitabo dito sa paglubong. Katong naghayad. Nan karon. Nan karon nga napasiguli na kita tungod sa buhat sa dugo, tungod sa repekto sa dugo, tungod sa kamatayon dito sa cross, labi pang luwason kita pinaagi sa iyang kinabuhi. Nay nahitabo sa cross, og naay nahitabo og mahitabo sa magtotoo, pinaagi sa bag-ong kinabuhing na banhaw og binanhaw ni Kristo, gikadaghay adto sa lubnganan ni Jose nga taga Arimatea. Labi pang luwason sa iyang kinabuhi. Mao ni ang bersikulo 10. Unsa kini nga matang sa kinabuhi? Binanhaw nga kinabuhi ni Hesus Kristo. Nga kinahanglan mauban ka. Kinahanglan sa kauban sa cross. Nalubong uban kang Kristo. Kinahanglan mauban ka sa iyang pagkabanhaw diha sa bagong kinabuhi. So kanang bagong kinabuhi ni Hesus Kristo makahatag ng kaluwasan gikan sa gahom sa sala. Kay dito sulod sa lubnganan, gibuntog niya ang sala, gibuntog niya ang kamatayon, gibuntog niya ang pagkadunot, gibuntog niya ang gahom sa kangitngit, gibuntog niya ang prinsipi sa kalibutan karon. Sa paggawas niya, bagong kinabuhi, ikaw kung mabanhaw og kang Kristo, dili ka na bako nga Kristohanon, kay mabanhaw man kas bagong kinabuhi. Mao ni labi pang luwason kita sa iyang kinabuhi. Mao ning mabasa ha? Nga karon nga napasiguli na kita, labi pang luwason kita pinaagi sa iyang kinabuhi. Mao ni ang bersikulo 10 adto tag 17. Adto tag 17. Kung tungod sa paglapas nga nahimo sa usa ka tawo, ang kamatayon may hari pinaagi sa mga tao, adan. Sa labi pagayod. Sa ikaduhang adan. Sa labi pagayod pinaagi sa usang tao, giklaro nga mao si Hesus Kristo. Ang managpakadawat sa kadagaya sa grasya, katong luwas sa kapungot sa Dios, katong dili na man sa silot, katong may kinabuhing dayon, may eternal life, katong may kinabuhi sa Dios, ang managpakadawat sa kadagaya sa grasya kay di na lagi matug linawong kalayo, ang managpakadawat sa kadagaya sa grasya ug sa gasa nga pagkamatarong nga way bayad, maghari diha sa kinabuhi. Kinabuhing bago. Mao ni nga sa 6:14, ang sala dili na magagahom. Kay dili na kailalong na ta sa grasya. Sin shall not have dominion over you. Ye are not under law, but under grace. 6:14. Atong basahon. For sin
shall not have dominion over you, for ye are not under law, but under grace. Nakadawat ka grasya, nakadawat ka gasa. Sa bagong kinabuhi ni Kristo. So, ang ana, ang therefore niya ana, busa, sa Binisaya, sa Roma 12:1, mauna ang mga kaluoy sa Dios. Nga naa mabasa, Roma 1, 2, 3, 4, 5 karon ang atong gitagad. Pwedeng ang magtotoo, mamatay, malubong, mabanhaw, uban ni Jesucristo. Sa iyang pagkabanhaw, uban, kuyog, kauban, binanhaw nga kinabuhi, kauban sa binanhaw nga kinabuhi ni Jesucristo. Dunay maluwas niya. Unsa? Gahom sa sala. See? Salvation from the power of sin. Ang nahitabo sa cross, sa pagdawat niya kay Jesucristo, pagsalig niya sa dugo, salvation from the penalty of sin. Katong kapugod sa Dios. Sa iyang papakiguban kang Kristo sa bagong kinabuhi, kinalubong lagi siya, og nabanahuban, katong kinabuhi ni Kristo maiya. Labi pang luwason kita pinaagi sa iyang kinabuhi. So, tinaw, unsay unod niya ng mercies of God, nga tungod niya, diha sa Roma 12:1, nga tungod niya na, naghangyo si Pablo sa mga brethren. Nakadawat ng gasa, nakadawat ng grasya. Luwas tayo kapungot sa Dios. Sinagop na, nga anak, sa amahan nga langit nun. Brethren na. Dili disbeliever, dili unbeliever. Dili itong wala pa musalig sa dugo. Dili itong wala pa mudawat sa manluluwas. Dili itong brethren. See, ang gihangyo pagpasimba, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies, ang lawas, a living tusya, a living sacrifice. Gikan ka na sa pulong to. Nga nagtahulog, gikan sa verb na og noun. Tusya, noun. Sacrifice. Gikan ka na sa to, nga, to kill, to sleep, to slaughter. Doon na kay patyon, mga butang yung tanong, diha sa imong lawas, i-mortify na, mo nang Roma 6:11. Damlag ka to na, nga, likewise, recon, intellectual, recon, pag-isip, isipa, rational, spiritual, worship na. Recon ye also yourselves to be dead. Yan. Indeed into sin with Christ. O nabanhaw. Gikan sa gahom sa kamatayon, gikan sa gahom sa sala, pinaagi sa pagkinabuhi, kuyog, uguban sa Ginoong sa Kristo. So, maunang mensasugad, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Magpadayon ba sa papagkasala? God forbid. Apasumpay sunod na mensahe. Daghang salamat.